Higpitan na ang pagpatuman sa mga quarantine protocol sa kabaranggayan sa lungsod sa Minglanilla tungkol sa pagsaka o balik-usab sa mga kaso sa COVID-19. Ang report ni Marie Dumabok. Kabahin sa higpit nga pagpatuman sa quarantine protocol mao ang paggamit og balik sa barangay Pasugod karong Lunes. Bahinon usab og kaduha ang 19 ka mga barangay nga tugutan nga makagawas sa mga adlaw sa Lunes, Miyerkules ug Biyernes. Laing mga barangay usab ang tugutang makagawas sa mga adlaw sa Martes, Huwebes ug Sabado. Tugutan na hinuon ang tanan nga makagawas sa adlawng Domingo. Nasabutan kini sa tigo moban sa mga opisyal sa lungsod, barangay kapitan, health officer ug kapulisan. Matod ni Mayor Ilanito Peña nga kumpiyansa na ang mga mulupyo ug sagad wala nagsunod sa health protocol. Stricto lang una kay nitaas ang among COVID ron. Niabot na 92 ang active case. Nilubo ang kaning positive cases dire sa Minglanilla, no? In fact, as per kadang mayor nga information murag sada kaning sa DOH, kami mo number 1 sa mga municipality. Ang kapulisan himog pa nga pagpatrolya sa gabii. Samtang nasikop kining napo ka mga health violators kinahang buntag ug gipaubos sila sa seminar. Lakip na sila sa 50 nga mga nasikop sud ning simanaha. Samtang nangandam na ang Minglanilla Fire Station alang sa himo nilang pag-disinfect sa mga dagsaan ug mga tawo. Mo assist naman mi nila ma'am kay kasagaran gud ini disinfect na aman sa sila taga disaster kami amo supply sa tubig. Mugahin usab ang lungsod og kantidad aron ipalit og mga vaccine. Gawas ipanghatag nga bakuna gikan sa nasyonal. Samtang Mayor Peña nipadayag og kaandam nga may unang magpabakuna kung maabot na ang vaccine. Oban ni Rinante Quiñones. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.